Hi guys, welcome to ulit to my channel. Karon dai guys no kay manguha ko og taig kabaw, ibutang na sa vermi. Kay vermi ito guys. Manguha sa taig kabaw para atong butangan sa atong wati nga vermi. Okay guys, ngita sa ta. Guys, manguha na tang taig kabaw. Okay guys, na. Basa guys. Dara guys. Ayan guys. Ito na nag-isod guys. Tayo guys. Guys, na ikanding guys oh. Kanding ito mon. Guys, tao po. Guys. Naman guys. Isog kayong kanding nga guys. Itaw kabaw. Ito guys, nalagis na. Guys, yummy. Mo na ijang tai guys. Ang gikuha ijang tai guys. Na guys oh. Hala. Okay guys, napuno na. Tura na yung itong taig kabaw. Okay, nanguha na po tawag pakpak sa mais atong isagol ini. Isagol na ito pagkawag vermi. Guys, ito na yung hatod sa balay guys. Guys, ibot na ito sa balay. Ibot na ito sa balay. Ito ang tagkaroon. Pino-pino.
guys, mga tao pakpak mais. Ito yung mga itong sagol na ito kaon sa vermi. Guys, ito mga tao guys, mais. Okay guys, nga natin mga tag-mais, mga mais guys. Ito na yung taon ng vermi. Ito po ni siyang kagtaron. Guys. Guys. Guys, muli na to guys. Ito na rin yung tagtaron. Okay guys. Karon guys, nabot dito sa balay guys no. Ito na rin ihuwad ng itong mais kinuha. Ito na ihuwad guys. Ito kaming tagtaron. Guys, nawad na to guys. Ito pa yung tatarog pino-pino. Ay guys, karon na guys no, magtatad na ta itong taig kabaw guys. Taron na to nagpino-pino. Taron na natin na guys, mamantay trader. Ito na rin yung tagtaron guys.
Yan guys, hapit na tamahuman sa atong tagtag na tagkabaw guys. Tamahuman guys. Sama na guys. So na guys. Ang tad guys. Karon guys, naman na matagtagtad din no. Sa atong Digabaw, ang sulod na itong tadtaron kiring mais guys, tagtad na itong mais guys. Kiring na itong tadtaron guys, magtagtad na ta guys. Ang garay ang mais guys. Guys, oh. Guys, happy na tamo man og tagtad sa atungan guys no. Mais guys. May kuwang guys. Guys. Guys, happy na tamo man guys. Sige, kadot na lagyan ng ngoti ini mukaon guys.
Yan guys, hapit na mahuman guys. Ang asa ni guys. Guys, sumana ta guys. Itong pagtagtad na to, mais. Okay guys, nara guys. Guys, tayo kabaw guys. Karon guys, ato na ning ibutang sa atong butanganan na itong vermi. Yan ang lato na guys, ang butangan. Yan ang punay mo gamit guys, kaya natipak ng punay na. May kinisudlanan ng vermi. So guys, ato na ning butangan. Ang pagbutang din guys, ato nang i-by layer. Unahon na to ang taig kabaw. Ipatunga na to ang mais para ayan guys. Para malata-lata po ang mais. Kaya matabunan sa tining tae. Ayan guys. Karon guys, ato pa din ning bas-an og tubig gamay para mahumog pod. Kuha tag tubig guys. Yan guys, nandito tayo tubig guys. Inang line ini guys. Di kayo basa guys, sakto-sakto ra. Kaya di pod ganahan kayo ang wati. O basa ra kaayo. Ini igo-igoon na to ang tubig so kabason sa ilang pagkaon guys. Ayan guys. Jangan pa na to gamay guys. Guys, ito panibasan gamay. Okay, isunod na to ang mais, mga mais guys. Patunga na to ni siya. Guys, daghan pa tag sobra guys. Ato na po nang stock na to. Ito na po nang pibawa na tog tae. Guys. Ay si guys, ato pa din yung basag tubig. Guys, tangan na to. Kahanglan ng tubig na guys, 80% ra. Kay gamay raman ato na ning budget bana-banaon na to og pila ka tubig kay gamay raman itong butanganan. Guys. Okay guys, naman na ta guys. Ato po na po ning bas-an ning babaw guys.
tubig. Kuha tag tubig na pod. Guys. Guys. Guys, ito na yung last time guys. Guys, basa na guys. Karon guys, ato nang ibutang atong wati. Iwati no guys, gamay pa kayo ng wati guys. Ayan guys. Ito na yung huwad guys. Iwati no guys oh. Guys. Guys, iwati no guys oh. Di makuan guys, di mataktak ang ban. Di mataktak guys. Humong tubig guys. Ayan guys, mati na guys oh. Kaning matihan ay guys, dili ganahan og nay adlaw og nay og hayag kay nani ngit-ngit. Ato na yung tabunan. Guys. Dali rin guys. Ang harvest ini duha or tulo ka buwan harvest na ni. Guys. Yan guys, yung mati guys, nanuksok na guys. Guys, guys, tayo vermi guys. Tawag din guys, African night chlorel. African night chlorel. Cloller. Okay guys, pa guys. Hindi kami mulikap eh. Ito na tanawon, manuksok na sila tanan. Guys. Guys, narito yung mga sobra guys. Ato na po nang ipuson para sunod adlaw na to. Itong i-stack. Dali na kayo sa inyo mudaghan guys. Guys, guys. Nari ko itakob dahil guys itakob na rin guys. Kailangan na ito na itakuban para di matuktok og manok. Kailangan po din mamigasan. Muna ito na yung takuban. Pero ganahan po sila ngit-ngit. Ngit-ngit may ganahan yung matihag guys. Hindi kayo na yung kuwan og init. Mahadlok sila. Nuksok na sila og adlawan. Okay guys. Guys. Wala na gitawag og matihag guys og Africana night crawler. Guys, amigas man guys. Mati guys. Pastilan.
Mo di din African nightcrawler guys. Mo ni sa gitawag og Africana nightcrawler kay di man ni ganahan gyud sila og man landa gabi medyo kinila nila ini mangamang ni sila gabi ra pod manuksok na sila og mabuntag munago guys. Okay guys, nahuman na ta sa atong pagama og bermihan. Bye bye guys. Sana gustuhan nyo ang video ko guys. Thank you.